Imo ni order ano? Amo ni ako ni order kita ko. Ang problema ini nga imo takop na ko na akon. Kay kakulog ko pa untaging gagamit ini. Ini marama ko ini nga scam ini. Kay andi natin pag deliver ako nakaputos, maubay ka putos. Uy, salamat adi na or mapakyan ako. Toy, pwede magpakyan na. At bala nira Michael Permejo. Ada nga dadalcho la. Uy, salamat. Makadin na ako. Nakatuyong maning nga tao nga adi na usbutak. Karurayoan man din eh. Sarabuton la, dire akin magde-deliver ng parcel. Irayongan eh, liste ni. Amo din siguro itong balay ni Michael Permejo. Mopay, parcel delivery. Oy, kulop. Ano ito, sir? Parcel delivery. Sos, piste ka mo. Ada. Kulop pag nag-inulit ng mga parcel delivery. Imo ni order ano? Amo ni ako ni order kita ko. Ang problema ini nga imo takop na ko na akon. Kay kakulop ko pa untaging gagamit ini. Ini marama ko ini nga scam ini. Kay andi natin pag deliver ako nakaputos, maubay ka putos. Sinsya na sir kaya Dili ako, ika-cancel ko na lang ini kay kakulop pa ini ginulat ko. Ano, pasensya na good sir kay ginso ko lang kami sir namo nagaron. Dili nak makuha kay kakulop ko pa ini importante. Maot ko na ini tulunan ni kabulan. Gana pala umamot. Sige, Bayan bayan mo pagod din inabrihan nga. Basta deliver gani nga nakaputos iton. Sige sir. Cancel. Tadi nga imo kon sir. Cancelan ito, cancel. Sige sir. Pasensya kay kakulop ko pa ito untag gagamiton. Sige. Kuwari klaro ni nga na order. Ni makadin ako kay banyak magabihan. Nga tao. Kaya yung gin-deliver, gin-cancel pa. Mopay kung kwao din niya na nga parcel delivery. Hindi nga i-order. Mopay. Parcel delivery. Oy. Ano? Ano mo? Deliver parcel. Ano mo order, sir? Imo ini-order, sir? Aw. Nakapalit na ako, may nagsunoy kanina. May nagsunoy. Sus. May ano nga order ko, sobrang na ni bulan. May nagsunoy lugod kaya na sinhig, nakapalit lugod ako. Kaya kung mabuti ni Dayon, di papalit ko ini. Cancel ko lang ini, cancel. Pasensya. Lain harus kilala mga tao nila. Pero bakit magpaplepleto na ang nira din, makakadi ako. Yan. Mopay, parcel delivery. Mopay. Uy! Ano ito? Ano yung order, sir? Nga kuan, nga planggana, sir. Sus! Dikin magagad. Amoy natin parcel delivery. Buho! Scammer ka! Scammer! Ikaw naman siguro na ako nakita dito. Ikaw naman siguro nga pinisti ka. Oo! Dinhe! Ang tanan niya balay dinhe! Puro ni Akon! Baa daw? Akon! Ang tanan dinhe! Ang tanan niya ang tanan ko nga balay! Puro ako nag-order! Direct magagad! Buho! Pagkita ko dito ang picture! Paupay ini! Madakmol ko nang sirin dito! Madakmol! Amoy ni madakmol! Buho! Direct ko! Cancel! Piniste! Marama ko scammer ka! Kaya nga tanan ni mga gin-deliver sa akong dili nagpakaputos! Sana na lang kasi. Cancel ito ay napag dinak ma-order na iyo. Dinak ma-order na iyo tindahan kay scammer ka mo. Makadi ako. Kumari klaro nga pinisti ini nga tao. Kagugulin din ni mag-deliver ini nga lugar. Tulong nga parcel. Usa lang tagiya, ging-cancel pagod. Pinisti ya. Makadi ako kay babalik ko na opisina. Waray ko dak minahalin.